Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yes, okay. Ano yan sa minyong alagad si Kanginan Tifon Morales. And then my partner sa nako diri si Randy Tayad. Asap kita. Don't forget, asap. Always say a prayer, mga kaisunan. Itong pag-ampo, atong panalangin, pangamuyo nga ito itong mahal nga pato. Mahal nga Ginoo. Salamat kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya sa matag adlaw. Ug sa tanang mga grasya nga imong gihatag sa kanamong gikan sa produkto sa SED Marketing. Sama ning musunod, Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, kaping matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta SED Marketing, tatak magaling. Bueno, ang atong suwatang po karoon itong hatagan o pagtagan, no? Pinadakin sa kababae, nga nagpatago lang sa ngan nga Julia. Julia or Julia? Okay, Julia ni. Kinigibawatan o duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kaisunan ang atong sender, si Julia. Usahay ang problema, di mo mahibawan, mahibong nga lang ka nga, manong na problema ka. Pero kinakumbana, ang putong nakaila pa na siya kung sa problema. Pero araw niya yung masabta na nga kung sa gilano, no, ingnon ko ani sa pagsugod. Wa ko damhang mausab ang mga saad mo, nga mahalon mo ako, samtang nahilayo. Oy! Julia! Nay! Oy! Apa sa tong bana ni mo ay? Kay! Tuwa sa tindahang ani. Ngano di ay? Na, nakakita na sa tug-away dito. Kisa may ang kontra? O kinsa pa, agiyasang kainom. Si Pidge. Ha? Ngano nag-away mo silang kumpari man na sila? Naambot lang, ato-ato. Naunsa mo sa tao ni Sinistor, uy. Hay, problema hagit aning tawhana, uy. Ay na, pagsigiyaw-yaw diha, ato-ato. Kay basig magsinumbagay to. Awa pa na nagsukmagay di ay. Wa pa. Mao nga ato-ato. Kay basig mga unsa na to sila dito. May kay mo patuo man na nimo. Sige lakaw na. Ay. Pre, porbida. Presyon. Sama, pre. Kaya na, pre. Di patungod kay kumpare, tambot lang. Igo kas kulumo na ko ba? Yung words, kaminos ka na ko, pre. Pidot. Dato. Waragin mo itabo nga doon na ko gisibugag o away, ha? Kailangan binok katsong tambok ng sigag mata. Ay, kaila ko na, ha? Nga nung tao kaila. Binok. Kung onso na ko pagkulatas, Bruno. Si Bruno di ay? Lagi. Dili di si Binok. May magkulata. Kautan lagi. Aram ito. Ay, Nya bao ako ka di man ko Bruno tao na, naunsa ba, ha? Pangutan ng ganyan may ba kag di onso na ko pagkulatas, Bruno. Bida mo tuon mo sila, ha? Nganong tana pa bang ko dito? Ato ko nila! Layo ato! Iba. Makibaw ka. Araw ka kibaw ba? Ay, sos! Di na kinahanglan magilan na ira. Saman, ha? O, saman! Alam, may no? lagi ka. Imo matangagit. Hoy, Nestor! Ah. Asa man ka, di ka mo pauli? Pangulatahon ta mo diha. Swerte lang ka, pre, Pedot. Abot ang asawa na ko. Wapay! Ay, buti-butra yung tao ng imo. Hige! Sunod na!
Sunod kita na to, ha? Ay, kuwan luka, pre. Wa, nakadlo ka. Saman mga isog, hindi ay mong duha. Wa, Ay. Sana. Pagaling ka sa sumbaga. Di ka mo pauli. Guruyo, di ka paingos bay. Ako Di ba ka mo pauli? Oh, naunsa naman na. Aw, wapan ako na apte. Nagsukmagay na itong duha. Oh, ngano naman sa agyaay mo ni Store, hoy. Store, Ako naman inuoy. Ay, buong na. Ay, paitan ni mo. Buang makaspirot kung nakikinom ang katutawhana. Mas labaw pa kang buang. Ako naman inuoy. Buang aning kalakihan. Nagtika ko ng kalimutaw ni Muron. unsa naman sa di ay giawayan ninyo ni Store? Lagot mo ko na eh. Kaya ako ko'y nag-order sa among giinom ko. Unya, Ako man ang ipabayron. Hanggaw! Natural ikaw may mabayad kaya ikaw may nag-order ka ha? Oh, di. God na mo ay among sabot, God. unsa day inyong sabot? Ang sabot, God na mo. Kinsa tong mo order, siya'y mo bayad. Oh, ano man di ay na? Kas kang hanggaw, wag hindi mo. Kaya kita na ikakusugod, oy. Hanggaw ka man. Mao man ka din na inyong sabot, unya, nga naman suko man ka. May Ang naw- kailangan ikay mo bayad yun. Minaw sa God. Pagay kumuhuman ng storya. Na, sige, tuwa sa Store. Among sabot, mao ni. Kinsa tong mo order, maoy mo bayad. Unya, Karon, ako man maoy may order, no? Mayong pagpaminaw. Nya, nga naman suko man ka ikay pabayron. Toral, kaya ako may say, pabayron sa among gisumsuman. Unya, mas dako mang bayron nun sa among gisumsuman kaysa among giinom. Sa? Ikaw no. Ang among bayranan sa among inom, totora ka botelya. Wa kabot og 200. Unya ang among sumsuman, 500 ka pin. Siya. oh, dapat, siya na mo bayad. O gani mo gani. Unya, ha? Kinsa may kusog ni kaon sa inyong sumsuman? Ako man to. Oh, nga naman suko man ka. Ha, mao na. Mao nang nasuko sa demospidot kay hanggaw ka. Pa! Usahay kina kong bana may pagkamaro manggod ni. Mao na nga maproblema gid ko aning kanahan. Mao to sukad ato ako na siyang giingnan, ako na siyang gidilian nga mo inom. Unya. Mister, ay nako pagkita nga mo inom pa kadtos gawas ha. Makita ta pagani kang mo inom didto, aw kulatahon ta ka didto. Day, Nakakita ka na kulata? ito sa mo eh. Kuhaan tayo mong kalipay nun. Reklamo ka. Wow, Aw lagi. Basta tumanang akong gusto. Para di ta magubot. Di na ka pwede mo inom dito sa gawas. Nakasabot? oh, day. Hoy, Store, Nay, Store, nay. nag-inom lagi mo diha. Oo, nay. Ay, kamanos pa rin miyot. Oh, di ba giinan man kani Hulya, giinan kag Hulya nga di nakapaim nun. Wow, uy. Ang irang gingon nga di na ko pwedeng mo inom sa gawas. Di mo kusog. Mao, Mao nga, relax ka na dyan, nay. Ha? Follow the rules man to. follow the rules bitaw. Bantay ka lang inig-abot ato. Wa, lagi na yung problema, nay. Relax lang. Makal. Okay. Walagis paris pidot, pre. Ha? Ayaw na itong pangitaas eh. Paditidot pa eh. Kay wate ayo. Okay, ano mo de, pre? Hapit Nag-trouble mo? Hapit ni magbagay ito, pre. Ano good? Hanggaw. Ano mo, eh? Hanggaw mong tawhana, pre. Di ko ganahan at to'y. Batik mo na. Kamay ra kayong gawayan tingali, pre, ay. May muro yung si tulon ba? Si Tulgo down. Kita ko ito sabay. Ulatahan ang ginagawa ko ba? Ano? Nagdumod gede mo, pre? Dumod gede mo? Basta magkita namin usap ito, pre.
sakit utak ko sa ulo na pagkulata ito tawana. Kaminos to na ako na. Hindi na mag-isgot na pre. Hindi na mag-isgot. Dili pre. Lagot kay ko itong tawana. Di igo ko ito. Mo ba, pre? Lagot kay ko ito, pre. Pero pre, parang lito magkita mo ba? Mag-eyeball mo. Nya, mga isag, sorry ni mo. Sorry, pre. 0-0 nilang. Basta magkita lang, eh. Zero. Basta magkita. Pikatan kong kitong tawanan. Uy, delikado na pre. Magpinikatay mong pre. Dili magpinikatay, pre. Direk. Maghiniwi, ay, be! Ay, tarin niya pre. Ano mo mga bantaying bata na? Ha? Bantaying bata? Ayaw, sadak na, pre. Ay, sadak na, pre. Kaya yung mga isolti ron ba? Marami ba batang may buot? Isolti. Ano mo na ko, pre? What na buot? Ay, di man pre. Nausam kayo. Suko. Suko mo na dyan. Wag kong suko! Pero ayaw nang gungan ligway buot, pre. Pre, nausam mo na siya. Ang ganun sa manay ko. Bida sa ni mo eh. Clear yung nagkalit mong yutok. Ha? Sa naunsa. Nabuang ko dire. Bida mong sa mangundang na dani pre. Lain ang kagsabaw. Kung sila sabaw? Kung sila sabaw? Kaya mo? Ha? Sabaw ka nawa ni mga utong ikaw, ha? Ha? Bebe? Ha? Iya, sige di problema ni mo pre. Wag ko problema, pre! Ikaw na rin problema! Sa may gusto ni mo, ha? Sa gusto mo! Ikaw sa may gusto ni mo, ha? Gusto kang pasingot, ha? Ayaw, sa Unsa man, ha? Unsa man? Ikaw sa gusto kag sibugan. Oo, ikaw, ha? Nagtuos kang sibog mo? Iya, Bisip iya. ko sa pakadangaw. Di dug ka sa bugan, ore! Butan na rin butilya, be. Butan na rin. Barok na nawa. Tanaw na to, kisay. Kaminos ka na ko na. Tuo ka, nagtuo ka. Ikaw, pre, gipare pa ko ni mo, nyaingan na rin mo style, masuko di ka nga. Dagan mo Ang ang turya, sa naman taon ka, Say mo, ikaw may unsa. Mare. Day? Ikaw ba? Yabag yun kay ka. Uy, Unggoy! Unggoy! Lakaw na lang, pre. Paulit na lang sa inyo, pre. Lakaw, pre. Klaro niya, pre, ha? Basi nagtuo kag imo ning gasto, magyano-yano lang kag sulti og bati. Warbi ko mga agdani mo, pre. Ikaw rin ginanawag na ko. Nya, mao din ha? Ito na, pre. Lakaw na, pre. Ay, sorry, Mare. Ako rin may bawa ng animal. Sorry, Mare. Day, kining... Hilom! Dahil, ito'y, pre. Lakaw na, pre. Lakaw na. Sigtabi diha. Ay, sorry, Mare. Ay, sorry, Mare, ha? Aro dito masamok. Sige. Ay, Mare. Lakaw na, pre. Aray na ko, Mare, ha? Sigbalik! Ay, sorry. Ang parusong na mundo haron. Hilom, ha? Day. Ayaw pagtabi. Sud dito. Kuan, day. Adto ta magsulti sa sud! Sud na! Naabot na di ay kanak. Abi na kog na unsa na mas gawas. Diha lang ka na, ha? Ayaw lang pag-apil. Nga no man. Nagunsa man di ay mo. Basta diha lang ka. Ayaw lang din pagduol lang mo dito. Aron dili ka mapiskan. Ha? Day, kuan ba? Wa pa ko'y gipangutana, Litsi. Lami tuslukon ang imong matang siga kay Nistoroy. Kisay nag-ingon nimo nga mo inom ka dinis bay. Kuan, kining... Wa ka kumahang magsulti. Kuan ba? Sukad masukad. Wa pa mahitabo nga naay mag-inom dinis bay. Bisag ikaw rang usa, wa ta kataga, wa ta katuguti nga mag-inom-inom ka dinhi. Ingon man... Wa pa lagi ko mahuman. Bisag dunay party dinis bay. Gibawala na ko ang inom dinhi, nahibaw gyud ka ana. Pero nganong dinhi man gyud mo gainom? Ang tubag na ko, day. Tubag. Wa mong kuning mo paim nang sa gawas. Ingon man ka nga di na ko pwedeng mo inom dito sa gawas. Maong din na lang kami suhod. O nagingon ko nga ani mo mag-inom sa sod. Ayo, chuko kagitang istura ka ha. Kay kanang mata ni mong siga kayo, tos lukong ko na ron. Abi man ko na ko na yung okay ra kung ani mag-inom suhod. Alam niya? Anhi. Tanawa kung sa'yo hitabo, ha? Ano ba day? Kung wa pa ko maabot, tingali nagsukbagay na mo atong imong kumpare. O labing siguro ikaw gihapon ang sinugdanan sa away. Dili ako na yun. Gusto kang tuslukong ko ng imong mga matang siga kayo, ha? Ako day. Ha? Di gani ka mag-usab ni Stor. Ayaw gyud pagdahom nga makauli pa ka dinis bay ha. Makadungog pa gani ko nga nakakita kag away. Away na lang gyud pauli kay tiwasan ta gyud ka nakasabot ka.
Asa mo taron day? Ay, sige, pangutana diyan ni Store. Uy, kapoy, baya ni mo. Pag-atang taxi. Asa mo ta? Ang sami pagungog sa boto at taxi. So, Unsay problema, Prepidot? May kita ka. Salbahes kinimpanan mo, Mare. ang ano ka, pre? Ay lang tani mo, Pre. Tay dura ni boy. Imo ba kung gidaot sa tindahan ng salod? Imo gipanghambog nga ako mo ng utang at tanan. Unya, wako bayad. Mao nga ikaw na may bayad. Bida ng pabili sa kang ng salod ito, no? Hilasa, yun mo, Jesus! Wa mong kumagsulti na, pre? Hilam niya! Wa kumagsulti na, we. Sinang salud ba nagsulti na ko? Punta na sa salud ka. Punta na. Kaman siya ka ni Store. Uy, wag yun kay hunong sa papangitag sa moktor, ha? Wag yun ka. Unsa maging gusto ni mo? Ha? Away imong gusto? Wa do you, eh? Wa. Hilom! Kapoy ka na. Pre, Pidot, asa ka, pre? Patakap na kagtabi. Kung saan mataka? Sinong salud mismo ba nagsulti na ko, wala? Animal gyud ka. Ay nagpauli sa bay, ha? Ay nagpauli sa bay. Pa! Kaya. Napuno na ko niya akong bana. Uy, way adlaw nga di gid siya kakitag away sa among silingan. Unsa ko ka ni siya sa? Unsa akong buhaton na niya? Dawaton pa ni nako siya balik. Unsa man kamo ang pasultihon? Julia. Good morning sa tanan. Good morning! Good morning, mga mama! Jen, may adlaw, Jen. Mahal mo na solvent ka pagdakas mabila. Mga mama, thank you kayo mga mama ha. Sa inyong pagpalit sa solvent. Ay, solvent naman. Sa Don Pepe Tablia, kay taas ng energy. Happy Permi ang mga bata niya. Palit sad mo sa Don Pepe Dark Chocolate niya. Sa Diamond Yema. Diamond Obi Yema Special. Aha. Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Kay lami. Cute sila. Tinoda mga bata, taas sa to energies. Kung may ta og Don Pepe Tablia. Happy yung kay sa mga ka-happy sa Happy Mart 1 Luna kulong tabunok ug maktan. Nga aduna tay manindot tila nga lamian nga donut sa kilid sa Happy Mart maktan. Okay? Aritang Julia. Kini Julia ati pres problema yang bana murag magbaoy makainom nya daghan kay mga istorya nga mga bati nya makaingon nga makakitag away labi na gyud siya kumpare maguna-una la sila at pistugon gyud ni ang bana nga murag sakit manulti nya maguna-una gyud pangaway ba kun makainom na magbaoy mao ni ang problema unsaon kun niyang bana ate pres unsa may buhaton na niya ang iyang pangutana dire kay napuno na gyud ko ani akong bana way adlaw nga di makakitag away sa musilingan unsaon taon na nako Magkakitag away kon hubog. bisag di ubog kay taka Oo ba? istorya o kanang may butang-butang ba dawaton pa rin ako balik unsa may buhaton ako ani ni layas dawaton ba ako balik kun kamong pasultion Pero Julia. duklon makagito niya. duklon ay Duklon. kulatahon Pero ayong tagam. ay lahi gining utok ning tawhan ate pres lahi gid siya Unya, ang problema niya. dai Julia ani na lang dai kanang kun madanga di sad mahimog pugna ni yang banag di mulakaw ate pres no Wala ka para Mugawas ba kay Mugawas, mitag inom-inom manitag ana inom? kay giingnan ni siya. Kung mag-inom ka ni Rasbay, di man gyud. magawas. Oh, nya di man sa Wala siya painom si Julia trabaho? kay di siya ganahan. Uy, trabaho? Wa man siguro ni trabaho kay sige man inom. Uy, Julia trabaho. man siguro may nanarbaho. Uy, trabaho, sige inom, sige suroy. Sige tagaway. Na. Bab, unsa man ato ikabasa diha bambe? Kung ari gud ka dire sa 1 Corinto, kapitulo 6, tapos naay nakabutang dire, kadilat sa kay ako tong pangitaon. Sige. Basta kay naapil din asa ba tong bersikulo basta kay naapil din ang mga palahubog. Gingon dire ay, ayaw, kaya dito kayo ha, verse 9, okay? 1 Corinthians chapter 6 verse 9, 10, okay, ito na sa unahan, nga matod pa sa walay duha-duha na sayod kamo, nga ang mga dautan, dili makasud sa gingarian sa Dios. Ingon dire, ginumerate man dire ang tanang mga ingnon ta sa lawayong buhat, apil ni ini ang mga kawatan, mga hakog, mga palahubog. Napil din pag-numerate sa ato pa ang kaniting pagkapalahubog. Nganong maapmutan at agulit
Ang gisgutan din mga kawatan, mga makihalawas nun. Anong na-apil man din yung mga palahubog? Nalipog ko nga, dili man ta siya yung buhat kayo nga dautan. Pero sa ay manggod kun ang tao kung mahubog na gulyat, makabuhat manggod siya mga butangawa sa masayod. Nga, ngilade ay kato. Mao tingaling na-apil ni Adi rin sa pag-enumerate. Kun ikay pangutanon ba mo sa imong ipulian ng palahubog? Gi-enumerate mo dili tanan. Makahilawas nun, kawatan, hakog, himabay, hinglaki, laki nga to sa lalaki, babae. Tanang mga dautan gi-enumerate rin. Ang ako na tingadaan nga, na-apil ang palahubog. Way kriminal, di ba? Apil dire, kawatan, tanan, mga tig-ampong, mga Diyos. Apil tanan. Tanan. Ang kaning pagkapalahubog ang apil, ang ako tingaling pasabot, kaya ang tao mong kung mahubog usay, makabuhat og dili maayo, pananglitan, makapusil, makadunggab. Kaya hubog. Ang akong ikasulti ani ni mo, Ma'am, Julia ba Cinderella? Julia, ma'am. Kanang na ang wala ba yung mga grupo or mga kapunungan sa simbahan na inyong silingan da, Ma'am Julia? Maayong tingali kung naadihay mga grupo sa kanang, for example, Couples for Christ o kanang BSC dadapit sa inyong barangay o sa inyong sitio. Pagpamimber unta kamo aron ang imong bana makadungog sa mga balaang pulong sa Ginoo ug marinyo siya, no? Kay usahay manggod ang tao kung dili makadungog ang aning mga pulong sa Dios, dili kayo siya mahayagan, dili siya ma-enlighten, no? Sa testimonies nga akong nabatian sa uban nga mga miyembro sa Couples for Christ, gingon nila ay, grabe kapalahubog yung bana sa una, grabe kahingulata, may mangganin ning yung banag mo pagkapalahubog, kay dili man hingulata, magkita lag away, pero bilib ko kay kung asawa mo andar, mo patuo man siya. Apan pagkangalagi nga pala hubog, muragwa na tingali sa oras sa mga maayong binuhatan. Pagpamimbir ko no, ma'am, o di ba, o di gali ka mo makalugar pagpamimbir ka ng, ang iyang pag-inom-inom ka ng dadasa sa simbahan. Pangadto mo sa simbahan, kaya aros akong gingon na ma-enlighten siya nga, dili day tanan maayong iyang gibuhat, kay og magsige siya inom-inom, makita man siya away, si bakuon niya, og makagamit siya mga hinagiban nga hait, makadunggab siya, makasamad siya. Dako na niya tolbagon at press, no? Abot ang niya ipatawag sa barangay, o di ba, madakpan siya sa pulis, no? So, ang imong gibuhat na ipagpakabana para maingnota og sa amigop na kumpare, matudo bigay, dangop ka mo sa mga pag-ampo, eksakto na mong gibuhat nga mo siyang pason pirme aron dili siya malulong dito sa pag-inom-inom. Unya sa ako ng dingon kanang Ako ani bam higtan akong tiil. Mao lagi. ha? Pero mapriso sa dito ba daot ana to priso? Kung higtan ang kanang mga Higtan, ang bana ba higtan magtiil kay para di mo kasuloy para di mo kita inom-inom away-away. Samo kay ni nani ati priso. Gihigta niya gulat na kabuhi. Ha? Ano man? Nga naman. Hugot na pagkahigo. Unya? Wala. Sadang ni Aop no kabuhi man, oy. Salamat ko na kanin tulong manon. Kada ko'y puzzle, tihon.